Maayong adlaw kaninyong tanan anino sa bitag kini ang inyong katuang nga programa sa TV Apulia.argumento gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apology International sa kumakobanan sa LCA. Gusto lang mga Katoliko nagatabang nagasubaybay ng programa kini ninyong ubos nga alagad ug suspagtong Katoliko Sir RJ Seno uban ni ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong nga Katolika. So karon na kitay tagaan og ginagmay nga reaksyon o pagtubag sa mga punto nga tawag ini nga gisend pod sa ato ang video kay sumalapas ng mga kaigsoon mga Katoliko nga sir kung pwede tagaan nimo ni og reaksyon kining argumento sa isa ka pastoy Sabadista nga naman kay ingon pa nila nga tinuod ba kining iyang gisulti nga samtang nagtan-aw ko aning video ha actually mubo ra siya nga video pero nakita na ko ubang lisod kaayo ning kana bitawng tawag ining nahimo lang tang gitawag og pastoy nga nagbasa lang ta karon og Biblia, nag-eskwela lang tag pila ka bulan or mga tulo ka tuig, upat ka tuig, pastoy na ta. So ingon ana nahitabo kay ang mahitabo instead of itudlo niya ang kamatuoran, itudlo ang nakasulat or itudlo tong konsepto sa writer nga nagsulat ng particularly ang Bagong Testamento, instead of ilang itudlo ang tinuod, naghimo na hinuon sa ilang kaugalingong story para ma-justify kuno nga insakto ning mao mga sulputa or kining mao mga sektang tawag ining mimboto lang sa karon nga gitawag og panahon. So mo na tagaan nato ni og tawag ining pagtubag niya ato ang klaruhon nga tinuod ba ning gipangsulti aning gitawag og pastuya. Okay, so dito dugay-dugayon so ato ning paminawon or atong tan-awon kini nga video ha dili na ko nga video gipasa ra pud sa ako nya kini nga video ato ang tagaan og tawag ini nga reaksyon. Hudiyong lumad o Hudiyong Romanhon. Ang ingon niya, naday duha ka klaseng tawag ining mga Hudyo kaniadto, Hudyong lumad ug Hudyong Romanon. Ang buto asa siya nakakuha ana nga tawag ining distinction sa tawag ining first century, particularly sa panahon sa tuang Ginoong Jesucristo. Ano man kay ang distinction sa mga Hudyo kaniadto dili tungod sa ilahang pagka-Hudyo or tawag ini ilahang doktrina kundi sa ilang interpretation sa ilahang balaod na sila gitawag og mga sekta. Kung baga, for example, Pariseo, Saduseo, kining tawag ini mga Nazaryo kana mo nang distinction sa ilaha pero kini yang gingon nga duha ka tawag anong kaklase dong mga Hudyo kaniadto ang butog asan niya gikuha. Asan niya gikuha ni actually pastoy Sabadista ni. So natingala ko asa ni nakuha niya nga tawag ining konsepto or bisa ka nga mga Bible scholars ang naghatag og pagpasabot ani niya. Ano man kay daghan ko mga nabasa nga mga libro even kadtong mga libro mga protestante wa gyud ko nakit-an o wa gyud ko nabasa nga naay duha ka tawag ining kaklaseng mga Hudyo sa gitawag og first century na ay Hudiyo nga Romanhon apoy mga tawag ining mga lumad magkatawag ko ba dili oy pag Hudyo ka jud nga pagkahuman naalang kay tawagan na magipasok pa mga sekta nila kaniadto ano man tungod kay sa ilang gitawag og mga balaod faction man pud ang mga Hudyo in terms of interpretation sa ilang law. So kana mo ni dapat ato ang tawag ining bantayan si continue nato. Ang balaod sa Hudiyong Romanhon mabasa nato na sa Juan 19:7. Atong basahon. Ang mga Hudiyo mitubag kaniya, kami adunay balaod ug sumala nining maong balaod kini siya kinahanglan pagapatyon kay siya nagpakaanak sa Dios. Kini sila nga klase sa Hudiyo mupatay og tao kung makasala. Ang ilang hari mao si Julius Caesar. Kaya actually kini kana na siya nga tawag ini nga punto. So ang mga Hudyong Romanhon lagi daw mupatay lagi daw. Gikot niya ng gikot niya ng St. John chapter 19 verse 7. Gikot niya ng St. John chapter 19 verse 7. Sumala pa din nga tawag ining kuan lagi daw, patay daw ning mga klase nga mga Hudyo nga mga Romano. Na di balaod nga tawag ining pagpatay. So therefore dili na katong Hudyo nga lumad. Ang butog asa niya gikuha ni si Jesus. I suggest siguro na possible. Nga naman, tungod kay dili man kana ang maong interpretation tama sa St. John chapter 19. Nga naman, kay kanang mga Hudyo nga tawag ining mitrayal ana ka sa ato ang Ginoong Jesucristo kanang mipasag ka og kaso sa ato ang Ginoong Jesucristo. Kanang mga Hudyo is mga kuan gyud tinuod gyud na nga mga Hudyo kumbaga. Naana sila balaod, wala pa nahitabo nga nag-exist ang Roman Empire
naa na sila'y balaod nga si bisan kinsa magpasipala sa ngalan sa Dios patyon kadyod. So kanang giingon din sa St. John chapter 19 verse 7, ang mga Hudyo mitubag aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon kay siya nagpakaanak sa Dios. Kining giingon din nga aduna kami balaod refer na sa relihiyong Judaismo. Wala pa nahitabo nga napundar or wala pa ni flourish ang tawag ini nga Roman Empire mga around 27 BC kung wala ko masayop. Kanang balaura gi-practice o gi-exercise na kana sa mga Hudyo before pa nahimong conqueror ang tawag ining Roman Empire. Oh, so naana ng balaura o i-pray ba nato nga naana ng balaura. Leviticus chapter 24 verse 15 to 16. Yeah. Ato ang tawag ini nga basahon. Chapter 24 verse 15 to 16. Ato ang tawag ining basahon. Kung tanawon niya kung tipara kay ato ang duha ka mata kay di na kay tatawag ini nga makaklaro. Okay. So, ato ang tawag ini nga basahon. 24:13-14 hangtod sa 16. Unya miingon ang Ginoo kang Moises, dad-a sa gawa sa kampo ang taong nagpasipala sa Dios. Og ipatapion sa iyang ulo ang mga kamot sa tanang nakadungog kaniya nga nagpasipala ug unya ipabato siya sa tibuok Israel. Og ingna ang mga Israelita nga ang magpasipala sa iyang Dios silutan gayod. Ang magpasipala sa ngalan sa Ginoo patyon gayod, ipabato siya sa tibuok nga Israel. Kadtong magpasipala sa ngalan sa Ginoo dumuduong siya, kun lumad kinahanglan patyon. So nganong nakaingon man ang tawag ini mga Hudyo aning panahon nga nami balaod nga patyon. Ang tawag ini nga ang kining giingon sa 7 nga angay patyon kining maong gitawag og Dios. Ngano man kay para nila si Kristo nagpasipala sa Dios tungod kini angkon siya nga siya anak sa Dios. Diba to gisagpa siyang Kaypas, di ba? Gisagpa siyang Kaypas kano man kini angkon siya nga siya anak sa Dios pasipala na alang sa ilahang gitawag og balaod. Nyo, so dili ni bot pasabot nga kini mga Hudyong Romano ni dili. Ngano mga kini nga panahon igo lang gi-colonize sa Roman Empire ang Israel. Kini nga panahon after natawag ini nga gi-conquer sa mga Romano sa 27 BC, gipangunahan na ni tawag ining ni Julius Caesar, gipangunahan na unya pagkahuman diya pa nahitabo nga gidumala ang tibuok tawag ini nga whole Mediterranean, kumbaga apil lang Middle East, yun, apil na sa tanan. So, buti pasabot, kini nga panahon ni dominar ang tawag ining Romanong imperyo, pero wa nagpasabot nga wala ni balaod or kultura ang mga Hudyo gibawalan sa mga Romano, dili og di na tinuod. Ikaduha, ingon pa sa atong amigo, kay ato aning iatras kadali ibi kining iya. Klase sa Hudyo, mupatay og tao kung makasala. Ang ilang hari mao si Julius Caesar. Ang ilang hari si Julius Caesar. Kinidong mga nag-ingon din sa 19:7, ang ilang hari si Julius Caesar. Bantay ha, ang ilang hari si Julius Caesar. Munang ilahad ang Mabasa ni mo na sa Juan 19:15. Apaan sila misinggit nga nag-ingon, pahawaa siya ilansang mo siya sa cross. Si Pilato mingon kanila, ilansang ko ba di ay sa cross ang inyong hari? Ang mga saserdote nga punuan mitubag nga nag-ingon, wala kami laing hari, gawas kang Caesar. So kana dong Caesar din ha, refer din na kang Julius Caesar. Wrong. Mali. Unsaon pagkaila na kang Julius Caesar nga hari? Kanang panahon na patay naman si Julius Caesar. Patay na tawon. Uy, ngano man kay si Julius Caesar namatay 44 BC, pinaagi sa assassination, gipatay siya. Gi-assassinate siya. Kana nga panahon nga si Kristo gipatay ana nga panahon ang Caesar ana ang emperador ana si Tiberio Caesar. Ay nalang kini mga tawhana. Oh, mo na pinakauna ha, dili si Julius Caesar. Pero ngano ni sultiam na ang mga Hudyo? Dili siya ang among hari kundi ang among hari ang emperador. Ngano man kay kana nga panahon colonize ang Israel sa Roman Empire. Kung dili ka mo ila si emperador nga imong hari, yun, silutan kas kamatayon sa Romanong imperyo. Ngano man obligado ang tanang ginsakpan sa Romanong emperador nga ang tanang ginsakpan niya, maromano man o dili, basta nagkikonquer ka nila, gikolonize ka, kinahanglan mo ila ka sa hari nga maong tawag ining emperador. Muna miingon din na nga wala may giilang hari, magawas kang Caesar. O kini nga panahon sa Tiberio Caesar kay
wala ko masayop. Tiberius Caesar mga around the 16 na AD hangtod sa gitawag og 37 kung ko masayop AD. So kana nga panahon Tiberius Caesar ang hari, dili si Julius Caesar. Oh, nga ano ni hari man nganong gisulti man sa mga Hudyo nga ang among hari ang emperador. Tungod sa hinungdan kada nga panahon ang nangulo as political king sa lugar nila kay gikolonize man again ang Israel ang emperador para mapailan og kaso si Kristo o para makonvict si Kristo sa kasong gitawag og rebellion mo nang ilang ipugos nga wala sila mag-ilang hari nang nagpailang hari nga si Kristo kay ang ilang giilang hari ang emperador. Kini nga mga Hudyo dinhi mga Hudyong Romano, tinuod gyud nga mga Hudyong Sabadista. Palpak. O sige, continue na to. Klaro kayo ang teksto, uban pagani ang Romanhon nga gobernador nga si Pontius Pilato. Pero ang Hudiyong lumad nga nagsunod kang Kristo, bawal sa ilaha ang pagpatay. Mabasa na sa Juan 18:31. Si Pablo mayong kanila, kuhaan ninyo siya og kamoy maghukom kaniya, pinasubay sa inyong balaod. Ang mga Hudiyo mingon kaniya, wala itugot kanamo sa balaod ang pagpatay tao. So, dinhi makita nato, na po sila ang ikot 1831. St. John chapter 18 verse 31. Og si Pilato miingon kanila dad-an ninyo siya og huknis sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudyo mitubag. Kini nga mga Hudyo nga mitubag, same ni nga mga Hudyo ang misulti sa 19:7. Same ni sila, di ni man naglahi. Nga naman kay kini mga Hudiyo ha, mao ni ang tawag ini nag-file og kaso kang Kristo dito sa Romanong gobyerno. Basahan og ninyo ng konteksto sa chapter 18 ug 19. Basahan ninyo na ug naglahi man ang mga tawo na diha. Ug tawag anong faction ba na sila? Wrong. Pataka na yung tawag anong pastora. Ang ingon dinhi, ang mga Hudyo mitubag. Wala itugot kanamo ang pagpatay tao. Ngano man kay kini nga pano kanang wala itugot kanamo ang pagpatay tao tungod kay dili sila pwede maka-execute. Bawal sa ilaha ngano man kay ang naay katungod lamang nga maka-execute sa gitawag og death penalty or capital punishment ang Roman Empire. Mo bitaw nga wa nila batuha si Kristo sa tawag ini pag-ingon nga ako anak sa Dios, wa nila batuha ngano man kay bawal. Dili legal ba kumbaga? Illegal sila kung patay silang tao. Kung sa kuan pa tawag ining silutan sila sa gobyernong Roma, umupatay silang tao. Mo na ang ilang gihimo gi-file na nag-rebellion case si Kristo dito sa Romanong Imperyo. Kaya nga naman, kay ang Romanong Imperyo maulang man ang naikatungod nga mo execute or mo implement sa gitawag og capital punishment kanang death penalty. Mo nang giingon din nga wala mi balaod o wala gitugot kanamo ang gitawag og pagpatay sa laing version na wala gitugot kanamo ang pag-execute. Nga naman kay ang Roman government lang ang naay katungod nga mo execute dili sila pwede. Nga naman kay again colonized sila anang gitawag og panahona. Wala kini pastuya pataka magkatawa ka ba? Ako yung gitanaw, akong gidouble check ang iyang tawag ang mga text. Iyang gilahi ang chapter 18 o kin chapter 19. Chapter 18 verse 31 o chapter 19 verse 7 kini mga Hudyo din nga tawag ining naibalaod sa gitog pagpatay nya kani chapter 18 verse 31 nga wala kami balaod sa gitog pagpatay iyang gisampok but pasabot ang sungag ni Biblia para dili siya ino nga nagsungag ang tawag ang Biblia nahitabo nga nag-interpret sa iyang kaugalingon para i-reconcile din niya kuno kining naibalaod ka pagpatay mga Romanong mga Hudyo wala man na sa kasaysayan. Nga naman kay same mga Hudyo ang ni-trial kang Kristo sa St. John chapter 18 verse 31 o chapter 19 verse 7. Pareho ra ng maong mga tawhana. Pero agyan nga no ni sultiman nga naamoy balaod sa gitawag og aduna kami balaod ang mga Hudyo. Nga tawag ini nga gitawag og dapat patyon na ni. Nga naman tungod kay mo magisot sa Leviticus chapter 24, magpasipala ka sa Diyos. Sa dihang ni angkon si Kristo nga si anak sa Diyos, para kanila pagpasipala to. So, mao na nga ang nahinungdan nga, nasa ni balaod na patyon, pero dili sila makahimo nga naman kay wala sa ilaha ang gahom sa pag-execute sa capital punishment. Muna niingon sa 1831, St. John chapter 18 verse 31, muna niingon ang mga Hudyo nga, wala kami tuguti kumbaga, kundi illegal ka namo ang pagpatay or pag-execute nga naman kay colonized sila sa Roman government. Pero same people na
Kanang sa 1831 nagiingon niya nga mga lumad nga mga Hudyo, o kanang sa St. John chapter 19 verse 7 gigingon niyang mga mga Hudyo, pareho ra nang mao mga tawhana. Kanang namulong sa 1907 mao pud na ang namulong sa 1831. Pataka mo na magpailad aning tawag ini mga sabadista kay pataka lang gyud pataka lang. No, sige, continue na to. Gani, ang ilang hari si Kristo. Mabasa ni mo na sa Matthew 27:37. Ug sa ulo ibabaw kaniya ilang gibutang ang sumbong batok kaniya. Sinulat nga nag-ingon, mao kini si Hesus, ang hari sa mga Hudyo. Pataka lang yun, no? Pataka lang yun siya. Pataka lang yun, ha? Ang katudong kini daw sa San Juan 18:31, nag-ila doon ang Kristo nga hari sa mga Hudyo, pataka lang. But mo. Ano man, tungod sa inong nang kanang sa St. Matthew chapter 27 verse 37, mo bitaw ang gingon, og sa ulo ibabaw kaniya ilang gibutang ang sumbong, ang accusation, ang ilakang ang mugsilbi ang sala daw kuno sa tuang Ginoong Kristo nga gisulat nga nag-ingon, mao kini si Jesus ang hari sa mga Hudyo. Kinsa nagsulat ana? Mga Hudyo? Si Pilato nagsulat ana. Basahon nato. 19 katugbang na nga tawag anang kung complete detail ba kumbaga sa St. Matthew chapter 27 verse 37 ang nagsulat ana nga mao kini si Jesus ang hari sa mga Hudyo. Si Pilato nagsulat ana, dili ang tawag ini mga Hudyo para inon niya nga mga Hudyo kaning mga Hudyo nga mga lumad dito og ang Kristo nga tawag ining sani yung hari but pataka lang nga. Nagsulat si Pilato og pahibalo og gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini, Jesus nga taga Nazaret, hari sa mga Hudyo. Daghang mga Hudyo nakabasa ni ini kay ang dapit gingilansang si Jesus dili man lang sa layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Griego. So buti pasabot kanang gingon din nga tawag ini nga mao kini si Jesus ang hari sa gitawag og mga Hudyo. Mao kana ang accusation sa iyaha. Para mahitabo nga supak kana sa gitawag og balaod sa gitawag og mga Hudyo. Kinsa may nagsumbong ana kadtong mga sabadista. Dili sa kung giingon na walay Romanong Hudyo, walay luman nga Hudyo, bot na. Kanang gisulti nimo di na mao pastoy. Imo nang giilad ng tawag ining mga tao. So kung ingon ana ang tawag ng pangunahon na mahug pud ay nga si Pilato. Among si Romanong Hudyo. Pataka lang yun da. Sige daw, continue na to. Ang hari sa mga Hudyo. By the way, kanang Romanong Hudyo o Hudyo nga nagtuo kang Kristo sama namong mga Adventista, pulos na mga Sabbath keeper kaniadto. Okay, so implied gani angkon siya nagpapatay kang Kristo mga Sabadista. Yeah. Pero siyempre giangkon man nila nga puro man na sila mga Sabbath keeper sama tawag ining sa amua. Pero ang question, na may connection nila. Na may connection anang gitawag mga Sabbath keeper nga mga giingon nimong mga lumad nga mga Hudyo, na may connection. Gitukod mo kano. May connection. Puro mo tawag anang angkon-angkon. Ikaduha, ang religion ana dili kay Hudiyong Romano, Hudiyo manggod, rasa manggod na nila. Ang religion ana kanang mga Hudiyo Judaism. Judaismo dili Seventh-day Adventist. Manang layo ra mo tinai, kumbaga. Nga naman again, sulpot lang magud mo nang buto lang mo ba sa karon lang nga panahon. Di ba? Wala mo man ili sa unang mga Kristiyano kaniadto. Kay wala po Sunday keeper during sa early Christian. Sure ka? Wala Sunday keeper sa tawag in early Christians? But mo doon. Okay. First document nga ato ang tawag ang gamiton kanang Didache nga gipagawas around the AD 70. But every Lord's Day, gather yourselves together and break bread and give thanksgiving after having confessed your transgressions, that your sacrifice may be pure, but let no one that is variance with his fellow come together with you until they be reconciled, that your sacrifice may not be profaned. So, ingon din but every Lord's Day, usam ng adlaw ng Lord's Day according sa gitawag og mga early Christians, mao ng Sunday. Letter of Barnabas, AD 74, we keep the 8th day, Sunday, with joyfulness, the day also in which Jesus rose again from the dead. Saint Ignatius of Antioch, ikaduhang obispo sa gitong Antioquia.
Those who were brought up in the ancient orders of things come to the possessions of a new hope, no longer observing the Sabbath, but living in the observance of the Lord's day, on which also our life has sprung up again by Him and by His death. AD 100, 110. Okay, so mingon siya sa early Christians is wala daw kuno ang kuan, wala daw kuno ang tawag ining pag observe daw sa mga Kristiyano sa adlong Domingo, but-buto ning pastura. But-but ni motoy. Sige. Gawas ng Sunday sa diha nga nahimo na nga emperador si Constantino. Ay but-but, aging na pud nga tawag ining but-but. Nga naman, before panahimong Emperor Constantino, katong atong gipangkot nga mga dokumento from 70 AD hangtod 110 AD, na anay gitawag og mga Kristiyanos nag-observe sa Sunday isip ilahang adlaw nga igsasimba or igpapahulay. Na ana. Oh, dungagan pa nato around AD 155 sa panahon ni Saint Justin the Martyr. But Sunday is the day on which we all hold our common assembly because it is the first day on which God, having wrought a change in the darkness and matter, made the world. And Jesus Christ our Savior on the same day rose from the dead. It's Saint Justin de Martyr. Origin, mga around 229. Wala pa si Constantino ani ha. Hence, it is not possible that the day of rest after the Sabbath should have come into existence from the seventh day of our God. On the contrary, it is our Savior who, after the pattern of His own rest, caused us to be made in the likeness of His death and hence also of His resurrection. Gisgutan gihapon. Tawag ining ni Origin. Okay. The Discalia 225. The apostles further appointed on the first day of the week, let there be service and the reading of the Holy Scriptures and the oblation, because on the first day of the week our Lord rose from the place of the dead. So kini pa lang gito mga dokumento, wa pa Constantino nag-exist ani. Kamot giunsa kani paggunahuna aning mga tawag ini mga tawana. Tarong baka amot lang ha, pero nagtuon magigkaan na sila. Oh, sige daw, next. Ang paganong Kristiyano. Paganong Kristiyano? But ni mo toy. So bagay tawag ining paganong tawag ining Kristiyano toy nga. Si Constantino ulahin naman na convert. Na-convert siya at his deathbed na. Oh, ulahin na siya na convert. Nagpabilin siyang pagano until sa iyang deathbed. At the same time, wala man siya gi-implement nga teachings para sa tawag ining mga Kristiyano kaniadto. Nga naman, mo bito nga naay edict of Milan na ay toleration kung baga gibuy-an na ay gusto pa free na anay freedom ang mga Kristiyano mo exercise sa ilahang gitawag og faith. Dili kay magbuot-buot siya kung si isulod niya didto. Ikatulo, girespetuhan ni iyang mama kay mas nauna ang iyang mama pag Kristiyano kaysa sa iya ha. Wa pa sa nahimugso ang iyang mama Kristiyana na si Reyna Elena. Yung mga pastuya ni himo lang yung story para makapamutbot lang, makapangilad lang o mga inosenteng Katoliko. Muna makita mo aning mga tawana, bantay-bantay mo ha kay ang babaan ni Naila. Naihilo ang babaan ni makapatay sa ato ang gitawag. Kalag mo ng bantay-bantay mo. Kamura ra yung correct ug tawag ining paistoryaon. So mana bantay-bantay ta ha. So kanang kingon na sa Biblia ang nagpapatay kang Kristo sa badista. Ikaduha, ang atong Ginoong Jesucristo dili subject sa gitawag of the Sabbath, nga naman kay siya ang Lord of the Sabbath. Sa manang Sabbath gitawag ini sulti na siya ang magbuot. Dili kamo ang magbuot. Siya ang tawag ining magbuot. So para sa mga Hudyo gibutan niya Sabado. Pero para sa kita mga Kristiyano gibutan gyapon niya pinaagi sa mga apostol adlaw Domingo. Di ba? Palpak yapon mo. Okay? So, yon. So, wala pa nakapag-follow sa ito ang page. I-follow nyo itong mga page. RJ Roland Sandra Second TV, Apolia.argumento page, o Kuya Apologies TV page. O pwede sab mo mag-send din ha o Facebook stars. And also sa ito ang mga channels. Sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe niyo itong mga channels. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sandra Second TV, Kuya Apologies TV, Barrio Kawayan na Religious Forum. O pwede sab mag-send din ha o super sticker, super chats, and the super thanks. And ayun, sa mga Katoliko gusto mo tabang sa programa, pwede po niyong ipadala yung tabang. Support type na sa mga account numbers, manakad din sa mga screens, kaya nagadagan ng information o pwede sa mga mag-message at tong page kung bayar imitan sa inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat. Careful ta mga igsuon ha. Kining yung dagwaya, careful ta. Nga naman kimura, nagtinuod sila tawag ini mga istorya. Actually, nakita na ko niyang video na mga nakita, pero di na ako ginapanumbalik, kaya magkatawa lagi ka.
nya lisod kay mo patol ba, pero namo ginihangyo sa kuha sir kung pwede ba tagaan nimo ning reaction mo lang, itagaan ako, gipaboran ako ngano man tungod sa hinungdan nga syempre gusto pod nga tawag ining nga matagaan og igong pagtin-aw kining iyang mga butbot, kining mga butbot ani pastuya nga tawag ini gipresenta sa social media. Okay, so yun. Dili lang ko nakatakutop. And sa ngalan sa Bug Press TV Apolia.argumento gipanguluhan ng gipangunahan sa Lay Catholic Apology International sa mga kaubanan sa Elisista ng mga katoliko nagataban, nagasuporta o nagasubaybay ni nimong programa kini yung ubos nga lagad ug susupagtong katoliko sa Argentino temparing manimil kanyog maingon Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Ave Maria, Viva Cristo Rey.